Okay, so kanang before ta mag-start no, nanasay mo comment unya nga lahi ang picture sa thumbnail ug sa video. Kaklaro ra ana nga buttercream ra atong buhaton. Bagon ta mo ron. Okay, so Dzai, mag-start na ta sa imo na ibutang sa bowl ang kuan kana bitaw kuan kanang melted butter or softened butter basta mao na siya imo na siya ibutang sa imo na siyang ibutang sa bowl sa maani niya. After ana imo na siyang i-mix awa na magsige ra jud kag mix ana Dzai, mao na sikreto sa buttercream. Laimor sang tuyok-tuyokon maski unsa nga direction basta kay ma-mix ra gud. Una pinaka-importante basta kay ma-mix ra na siya. Kana sa mahimo na siyang ana niya mag-add din kag kuan kana unsa ni siya oy kana sa mukha unsa ni siya ng vanilla yawa. Yeah. After ana mag-mix na sad ka. Yeah. Sige ra na nimo mix kana. Sorry jud kay kamot ra na ako'y makita sa basta kay mao na siya na mix na siya. Okay, so imo na siyang ituyok-tuyok maski unsa nga direction. Okay, so mao na siya ron. E after ana imong hipiron awa. Ya mahipid na siya mura na siya kuan kanang star margarine bitaw. Ja diba? Laisyo kayo. Nya after ana mag-add din kag kuan powdered sugar. O diba? Nya imo na sad na siyang i-mix. O magsige ra kag mix mo na siya importante ani nga kuan nga pagabuhaton magsige ra kag mix. O kana mo na siya Dzai. Sorry jud kay Dzai kamot ra na ako'y makita Dzai. Okay. Nya add na sa tag powder sugar nya mix na sa tabalik balik ra jud na siya o diba kani mas klaro na ni siya ja o diba sige ra kag tuyok-tuyok kana nya hangtod mag-thicken na siya o diba laisyo kana siya. Nya imo na sa diya siyang tilawan na para mahibawan og tamis na ba siya ba. Okay. Nya imo na sa ning i-mix balik. Magsige ra kag mix ana hangtod nga mo white na siya ug mo thick na siya like this. Mura na siya na slick cream Dzai. Dzai. O kana if ani na siya pwede na siya mahimo nga frosting sa cake. O diba? Pretty kayo. Okay na siya. Imo din niyang hipiron. O diba? Dapat imo jud nang tilokon kay apil na sa pagkuan, apil na sa imong gibayran. Kinya imo nang tilokon ug i-transfer sa lahi nga bowl. Ja, mo na ni siya na pwede na siyang gamiton pang frosting sa cake. O, diba? That's all for this video. Salamat kay Dzai. Ay pag-skip ang ads Dzai para na ako makwartaan ni. Sige, thank you so much. Bye!